Alright, sa mga nag-birthday karong Biyernes, no? December 19, 2025. Sa mga nag-birthday niya, happy birthday! Alright, this Friday morning ato pagaisgutan mga kabarkada. Kaning gitawag nato ba nga kanang unsay gitanom nato mora pod atong pupuon sa umaabot nga panahon. Okay, madongga nato sa ang outro permanente ni Sergeant Rico is ingon anak man jud unsay mo gitanom sa imong sigataw mora pa na imong pupuon sa umaabot nga panahon. Wala ato na siyang himay-himayon mga kabarkada. Kay mao ba ka? Nga kung giunsa nimo pagtratar ang imong isikataw, mahimo man nimong kaila o dili kaila, maora po ni siya ang may tabo nimo sa umaabot nga panahon. Mao ni siya ang gitawag nato og golden rule of karma. Ug unsa imong gibuhat sa imong isikataw, maora po ni ang may tabo sa imuha sa umaabot nga panahon. It may sounds like kataw-anan pero mao na ang realidad. Kabantay mo anang sobra kay kakasalbahi sa imong isig katao. Unya kampante og relax ra kay kasadan. Kanang permanente ka magunahon nagdaotan sa imong isig katao. Unya para nimo okay ra, para nimo murag wala lang. Pero wa ka kay baw later on sa imong ingon ana nga treatment sa imong isig katao. Wa ka kabantay nga hinay-hinay dining mahitabo sa imuha. Labi na kung katong tawhana nga imong gilabdan wala na bagyod sala nimo. So tinuod din na siya mga kabarkada. Kaya di man pwede nga mananom ka og saging unya mamupo ka og mangga. Di man na pwede. Kung nagtanom ka og saging, natural mamupo po kag saging sa umaabot nga panahon. Kung mananom kag santol, of course, sa umaabot nga panahon, mamupo po kag santol mga kabarkada. That is the reality in life, no? Bisag kung saan ito bali-bali. So in short, atong himay-himayon ang tulo ka klase sa pagtanom sa isig katao o sa imong kaugalingon. Number 1, teng-tereng, kaning pagtanom og mga maayong butang sa imong kaugalingon. Sama na lang sa mga healthy nga mga pagkaon, sa mga healthy nga mga ilimnon. Kada adlaw, ug madamlag, naabot kay maani ana. Maghimo po kang healthy sa umaabot ka panahon. Halos tanan nimong mga ka-batchmate, halos tanan nimong mga kaklase, wala na. Nagsakit ng mga tuhod, nanay mga arthritis, nanay mga maintenance, wala na. Pero ikaw, healthy gihapon. That is the golden rule of planting good seeds sa imong kaugalingon. Ikaduha, magtanom ka og mga maayong butang ngadto sa imong isigataw bisan kay bawo ka nga kanang tawhana dili niya deserve nga tanan og mga maayong butang. Unsay epekto ana? Later on kanang tawhana nga dautan moabot yun ang kahigayunan og ang panahon nga kanang tawhana malukmay ra pod na ang kasing-kasing tungod sa imong maayong action ngadto niya. So tinuod gyud mga kabarkada that love conquers all. Kay magtanom kag maayong butang sa imong isigataw, dili man na siya nagtanom lang ka tungod kay gusto ra nimo. Nagtanom ka tungod kay naa kay pagbati nga gugma towards other people. So umaabot ka panahon, mamukbo pod ka ana. Maubitaw na kung motaliwan ang usa ka tawo, kung diretso to mamatay na usa ka tawo ba? Kanang mabutang na sa kuan ba, mabutang na sa haya ba, kanang hayaon na. Ang usa sa indication nga maayo gini siyang tawhana kini tawhana, ang nitaliwan is daghan ang mobilar sa iyaha. Daghan ang muhangop sa iyaha sa iyahang kanang haya tungod kay ba man sila nga maayong tao. Pero kung ngiad ka ng tawhana nagbatasan, dautan gani kay nagbatasan ng tawhana, sulagma lang ang mobilar para niya. Di man yun na pag-ayo mga kabarkada. Arita sa ikatulo, magtanom ka og mga daotang binhi sa imong isig katao. Sama na lang, kusog kay ka manglibak sa imong isig katao, kusog kay ka manaot sa imong isig katao, kusog kay ka magsubi-subi sa imong isig katao. Kana kaning bisag kay baw ka nga wala nakahilabti, pero sige gyapon kag panghilabot,
sa umaabot nga panahon, mao po na siya ang ROI. Sa diri ko say ROI. That is return of investment. Mao po na return of investment sa imuha. Kay imo man gisiraan ang imong isig ka tao sa imong gitrabahoan, o di ba ka sa imong eskwelahan or sa imong mga barkada, aron lang mahimo kang humot ngadto nila. Sa umaabot nga panahon, maora pod na ang barometer nga isukod sa imuha sa umaabot nga panahon. Hinumdumi gyud ka barkada. Ngag unsay imong gitanom sa imong isig ka tao, imo ra pod impuon sa umaabot nga panahon. So therefore, kung aduna kay maayong tumong og tinguha sa imong isig ka tao, huna-hunaan lang jud pag-ayo. Kakaning imong tanang gibuhat sa imong isig ka tao, maimo mang kaila o dili kaila, hinumdumi pag-ayo nga naa gani balik sa imuha. Madautan man or mamaayo imong intention ngadto sa imong isig ka tao, hinumdumi pag-ayo nga naa gani balik sa imuha. Mo na siya gitawag return of investment. If you are investing good kanang good things ngadto sa imong isig ka tao, unsay may tabo nimo ana, masumbalikan pug ka og mga good things sa umaabot ka panahon. But if you're investing bad things sa imong isig ka tao, natural, basic ra pod na unsay pupuon nimo, bad things ra pod sa umaabot ka panahon. Be mindful ana mga kabarkada. Kay nganuman, basin sa umaabot nga panahon na nga mamupok ka, nag-expect ka nga maayong binhi dahil mong gitanom, apan, ang imong gipupo di ay kay dautan, mauna na diha musod ang karma. So, be careful, be careful. Labi na kung kay baog gyud ka nga wala ka gihilabtan sa usa ka tawo, labi na kung kay baog gyud ka nga wala ka niya unsaa, wala ka niya dauta, wala ka niya hilabti, unya kusog kay ka manghilabot, kusog kay ka mandaot, kusog kay ka manglibak, kusog kay ka mang chismis, gawa ra bagid nang hilabot nimo sa umaabot nga panahon, mao po nay mahitabo nimo mga kabarkada. Tinuod na. Suwaye gani. Suwaye gyud. Haron ka maka-experience nga ay dili na lang. Dili ba magsaba ang karma mga kabarkada? Dahil mga butang nga usahay, ang karma maabot dayon. Napo yung usahay ang karma, it takes time. Dili ni diha dayon. Ana man na ang duwa sa kinabuhi mga kabarkada. Kung nag-expect ka nga ang karma diha dayon, no. Di ta kay baw kanu sa maabot ang karma sa kinabuhi. Apan sa gikaingon ko pa ninyo nga sa matag karon og unya, hinumdumi gyud pag-ayo nga ang karma is tinuod jud na siya. Permanente jud nang nag-uban-uban nato ang karma. Huna-hunaa jud na pag-ayo mga kabarkada. Busa kung gusto magani kang makarma, kaya ang karma di man mag-matter mga kabarkada. Either imong gibuhat bati, makarma ka. Samot na kung imong buhaton, nindot, makarma pod ka. So kung magtanong kag mga maayong butang sa imong kaugalingon ngadto sa ubang tao, ang balik ana sa imuha is maayong butang pod. Kung dautan ang imong gitanom sa imong isig ka tao, mga kabarkada, natural ang karma na dautan pod. Mao na siya ang kamatuoran. Kung nagtinikasan ka sa imong isig ka tao mga kabarkada, ay sa umaabot ka panahon, ikaw na pod ang matikasan. Kung namakak o nangilad ka sa imong isig ka tao mga kabarkada, sa umaabot ka panahon, ikaw na pod ang tikasan, ikaw na pod ang ilaron. Ana ra pod na. Kung gidaot nimo ang isig ka tao nimo nga wa gyud ang hilabot sa imuha, sa umaabot ka panahon, ikaw na pod ang dauton. Wa ka kibaw kung kinsa. Kung maghinangol ka sa imong isig ka tao sa umabot nga panahon, hinangulan pug ka sa imong isig ka tao. So that you will feel what does it feel kung unsaon nimo pag-treat ang imong isig ka tao. Again, ang karma wala nag-mind kung maayo imong gibuhat or dautan. Ang iyahang gi-mind is masumbalikan ka sa unsay gitanom nimo sa imong isig ka tao. Di na mag-matter kung good or bad, basta masumbalikan ka ana. Kung masumbalikan man lang di ay ka ana di ay, idi adto na lang ta sa good, di ba? Adto na lang ta sa mga maayong butang, di ba? Kay nindot pa kayo kung makarma ta, kung maayo ang atong intention, kay sa umaabot nga panahon, maayo ra pod ang balik sa atoa. Example, nitabang ka sa mga naigo sa bagyong Tino, nabisag, kibaw ka nga, mao na lang yun din imong ikatabang, pero imo gapong gitabang.
Sa umaabot nga panahon, ikaw na po ang nanginahanglan. Dili na ka mistil pang magkikontak sa mga tao or mga ikagtabang. Kaya ang tao na mismo ang muhatag o mutulol na og tabang sa imuha in a very unexpected way. Because that's how you plant. Ingon anak ka nagtanom. Maayong butang ang imong gitanom mga kabarkada. So, ang imong balik sa imuha, the return of investment is mga maayong butang. Again, usbo na ko mga kabarkada for generalization. Magtanom ka og maayong butang, mamupo kag maayong butang. Magtanom kag dautan nga butang, mamupo po kag dautan nga butang. Hinumdumi gyud na pag-ayo mga kabarkada kay wala pa na masipyat ang golden rule sa karma. God bless. Dalay ko na Diyos kanunay. And to God be all the glory. Share this video kung inyo nasabtan mga kabarkada. May buntag, Sergeant Rico here.